Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Turning Bangkawel? Oh, good! Siya, good! Turning ba? Katong karaan ba nga? Kalang tao ba nga inyong katabang din eh? Karaan. Oo. Di ko malimot niya. Kaya nga naman di ay. Basin mo anheto siya, sir. Kay ibil naman. Sorry kayo. Oo. Sipet ka, sir. Oo, unsa man? Iyang ibali... Kung di lagi Sipet yapon ka. iyang ibalita nimo nga ang iyang apo nga dakong masakiton sa kanser na ayo pinaagi sa tambal nga gihatag ni Idana. Unsa? Time pa una. Unsa to ba dong? Ang apo ni Noy Turning naayo sa sakit ng kanser. Oh, sir. Naayo gyud ko no. Dali ram kay kuno kay naayo, sir. Opat ra kuno kadlaw ayo dayon. Cancer free na dayon kuno. Nindot ang balita ba dong? Go lagi to no. Nalipay kay ko anang balita akong tinuod magani na ba dong? Murag tinuod gina, sir. Kay mo may gingon na ni Ripoldo ug ni nang ima. Sige ba dong? Kung makontak ni mo sa Noy Turning, panhi adin kay makikistorya ko niya. Matuman, sir. Ay, silbing. Pasensya na kayo nga wa ko kanig hapon. Pero karon misayog yung ko. Aron istoryaho nato si Sir Nelson. Maulagay. Magkuyog na dito, Turning. Aron kita mismo musulti ni Sir Nelson. Ay, Mak, unsa may imo Mak, makibaw. sige, kit anang koko, Mak. Huwag yun na mahurot kinit ni mo. Hige magkagangan. O sa tagistoryaan ninyo. Kanabang, Mo adto mo ni Nelson. Sir Nelson, mukuyog ko. Ay, stila na lang, Mak, ay na lang. Oh, Pabili na lang ka din eh. tanawa na ko. Sige, kita na yung koko. Aw, natugay ka. Murungo ka na kita na yung koko. Huwag kang bantay sa bahay. Ikaw, Idana, mahuray mo kuyog na mo, ha? Pabili na lang sa siguro ko din ito. Maulagay. Kwan, ayaw lang. O siya magkakapulbin. Dalipog. Ay, nalagol mo sa nilalis na ko, kinaglipog na ikaw. Ikaw, Kwan lang, Idana, kinanglan yun nga mo kuyog ka na mo. Silbing. Nasisilbing. Kuyog lang, day. Silbing. Anong kita mo ay musulti ni Sir Nelson. Mahimong hasta si Ma'am Leslie. Silbing. Atong isuryahon. Ha? Ako'y mahimong musulti ni Lawi. Pwede na kay ko. Silbing. Mo ancestor yun ko. Nga magkaayo ang tambal nga imong gitanyag nila. bitaw. Malagay. Ako pa, anak, no? Kay siguro manggod ko nga maayo ng ilang amahan pinaagis tambal. Pabayron ka sa dako! Kuya, wala. Silbing, siging na sad. Usam ka. Usam ka na mo wala. Kuya, wala ko. Karuan na da Turning. Ganyan, silbing, karo siging. Usama kayo tino. Ay, Mak, history ikaw sad ba? Ikaw na nasa ka, ha? Kwarta na yun mong ginahon na da. Bitaw. Usa man ibi, usa man. Kadato, anak nila, ah? Ay, wala libre rong panahon na, ay. Unya, pasanginlan ka pa nga nagdakag hilo. Ay, puslan man, nga ingon ana ilang pamasangil. Pabarog sa dako! Ha? Kuya, wala ko. Ay, Sige. sige na sad. Di na sad silbing. Iya, silbing. Kuya, wala ko. Hilom yan. Kuratan ko na. Kuratan sa matangan. Mura magyapong kag kuratan sa guwag kakuratan. Bitaw. Ayaw pag-unaw-na ng bayad, Mak. Ha? Wa man gani mag-unaw-na ang naghimog tambal. Naghimo mas tambal ba? Lagi. Nya ikaw na no, agabyado kayaw. Bitaw tiya. Mo Ay, na. ako na may dautan, ani. Wa man ko magunahon na og bayad ba?
Ang ako ra gid unta no nga magkatabang ra nila. Ay, silbing. May naulian. Sagdi lang. Di na siging. Sagdi lang ina na. Silbing. Ako na mo pasabot na ni Sir Nilsson o ni Ma'am Leslie. Silbing. Sigurado ko, motoog yun sila na ako. Angay gini mong badlongon si Nelson, papa. Kaya nagpasagad lang na siya dagtaw din nga mutambal ko nun mo. Pero maayo na lang gani kay ako napugnan. Nga usa di ka mangingilad og nagdagtambal nga doon ay hilo. Unsa? Niya ako'y da nga report gikan sa kapulisan. Og may file na ko kaso batok sa tao nga gida ni Nelson din Kinsa ba ka ng tawana? Si Edana, papa. Edana Ibarra. Usa ka barangan nga babae. Kaliwat og mga demonyo. Tinuod ba ka na? Yes, papa. Bisan og panihon pa nimo si Nelson? Kay mo na issue nga among gilalisan karon. Ahin man si Nelson. Paaniya siya din ko. Akong ipatawag, papa. Karon gidayon. Papa, Unsa ba kining balita, Nelson? Nga nagdaman ko no kag babae din nga impostura. Aron mo tambal na ko nga dunay danga hilo. ha? Unsa ko'y hilo, papa? Ang kuna na lang, good Nelson. Maayo na may baho si papa kaysa imo sa limdan. Suba, good. Nanawag man ka ni Hepe, dili ba? O gimong i-confirm kung lehitimo ba kining akong gidang ebidensya. Di pa ta makasiguro ni Anak Leslie. Nagkinahanglan pa ta og second opinion. Unsa ko'y second opinion, good? Wa kay salig sa gihimong investigasyon sa kapulisan? Mismo si Hepe ang naghatag ana. Oh, papa. Pasensya na kayo ka. Wa ko'y daw tang motibo og tumong. Nga magdaog tao din aron nga maghimo og kadaot nimo. Bisalig ko ni Edana nga makaayo siya nimo, papa. Makaayo? Unsa ko'y makaayo anang hilo, Nelson? Pagtarong ka ni kuno diha, be? Gibuang malamin nimo ba? Dili na ta magbinata dinhi, uy. Pagmata, Nelson. Og ayaw nagpun-i pa ang imong sayop. Papa, akong ipamatuod nimo. Nga dili daw tang tao si Edana. Og nagdaha siya og tambal nga makaayo gid nimo. Husto na, Nelson. Ayaw nagpatuhua si Papa sa imong mga kabuang. Aron ingnon ka nga doon na kay pagbati nga to niya. Gusto lang nimo siyang patiwasan. Ilong! Gidapatan ko nimo. Gusto na. Ayaw na mo pag-away. Huwag kay batasan, Nelson. Magbasol ka na yung maghihimo na ako. Sino ako pala? Nurse! Nurse! Sa may gibuhat nimo. Gitamparos ko niya. Huwag gid si batasan. Gitamparos ka niya? Oo. Nasuko man siya kay ako sa gisumbog ni Papa. Sinamayo na. Babae ka, niya lalaki siya. Iya pag yung kang igsuon, o niya, yano-yano na kanyang dapat. Huwag lagi si batasan. Di na mahi mo. Ako'y makikatubang niya. No. Ayaw na, Ronnie. Manglakaw na ta. Di na mahi mo, Leslie. Ako sang istoryahon kung nganong iya kang gidapatan. Husto na. Ako rin may baho sa tanan. Di na mahi mo. Badong! Badong! Oh, niya siya. Ako sa istoryahon. Ayaw na lagi. Nelson! Dito lang! Oh! Ngano, Ronnie? O saan ba ning imong gibuhat sa imong igsuon? Pero gidapatan man mo siya. Nadapatan ko siya tungod kay nagpataka lang siya sumbong ngadto ni Papa. Nasuko ka kay ako gisulti ang tinuod ngadto ni Papa. Gusto na, Leslie. Huwag kay respeto na ko. Huwag kay batasan. Kriminal ka. Gusto ni mong patyon si Papa. Hilom! Pagtarong ning mong baba, ha? Oy, Nelson.
may na magklarohet ha. Makakita gani ko nga imong usbon og pagdapat si Leslie. Makita nimo. Oh, kaya ano? Wa ko mahadlok nimo. Sa karon padayon magpasingot ta. Hanos to na. Dili na ta mo tubayan ang taong buang. Dali na. Sir! Sir! Nakay mga bisita! Unsay yung gibuhat din eh? Ma'am, papasins ka na kayo ha. Paano sila ni Sir Wilson? Magbantay mong tanan. Ipapreso ta mo mga panuway. Pasensya kayo ninyo. Nawe, mamanag yung malagay wali kaso, sir. Liagon may karon. Koyog na mo, baturnain. Ay, silbing. Mayong hapon, Sir Nelson. Naitorning, pasensya kayo. O ako makasabot sa kong ibati karon. Nalipay ko nga ni amo pero nag-uol sa ko tungod kay nagkabikil sa mi sa akong igsoon. Silbing. Wanay kaso, sir. Oy, ay natural man lang yun, anak, sir. Bisan sa among pamilya. Ay, silbing. Dili kalikayan nga naagi ng lali, sir. Oy. Oh, kon. Pasensya na kayo ninyo, ha? Mo lagi. Okay, lalo. Kami ang angay mangayo ni mo og pasensya, Nelson. Tungod kay kung dili patungod na ako. Dili unta mo magkubot og ingon ini. No. Wa kay sa idana. Bitaw, silbing. Bitaw, sir. Abi ni mo. Maong ni agyog ko karon og banila, silbing. Tungod kay muhatag gyud ko og testimonya. Testimonya ba? Diyan nimo. Nga ang akong apo bag-ulang gyud nga naayo sa iyang sakit nga kanser. Pero karon, sir, silbing. Cancer free na ang among apo. Kusog na kay mukaon. Uy, hurot pirmi ka. Plato, hurot. Ug maunid akong milagro karon dito sa amo. Silbing. Nga bisan ang among mga silingan na puno sa katinga sa dakong milagro nga gihatag nga natabang ni Idana diri namo. Dili ako ang naghatag sa milagro, noy Turning. Ang Ginoo. Siya mo ay nagbuot ining tanan. Gisultihan ko ni Badong sa tanan. Uy. O bituo ko sa inyong gisulti. Gusto unta na akong pasuwayan ni Papa, pero ay mo kabala ka. Mangita ko paagi nga si Papa. Musuway sa pagdawat sa imong tambal nga gitandyag nimo diri namo Idana. Way problema, Nelson. Sa tanangi kayon, andam kong mutabang yun ninyo. Kung mahimo lang unta Idana. Hatagi ko usab og tambal. Tungod kay gikuha mo ni Leslie ang tambal nga imong gihatag namo. Way problema, Nelson. Niya o. Ipatumar ni niya. Salamat kayo Idana. O bahin sa hulga ni Leslie nimo. Ako ipasalig. Ngaway makahilabot nimo. Dagan kaayong salamat. Ako ang angin magpasalamat nimo. Og dako Idana. Tuod ay dawatan ning akong gamay pahalipay nimo. Ayaw na, Nelson. Huwag ko magkinahanglan og bayad. Ni Ami, kay gusto raming makatabang ninyo. Ilabay na gyud ni Sir Perfecto. Pagkabalaan sa imong kasing-kasing Idana. Manghinaot ko nga maluwas ang akong amahan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!